Yab. Wala ko nga. Kay yung maong naninda na ka. Bata pa gani. Unahon nag-eskwela. Oh, nahon li ko nag-eskwela. Katawa lang. Ay, kanina lang si Cristel na lang. Tanawa, oh. Unahon nag-eskwela. Ay, unahon. Pagyak-pagyak. Hala ka, very good ba? Oh, unahon lagi ang eskwela. O, sama kuyab-uyab. Bitaw, paningkamot lang jud, no? Araw tabangan sa Ginoo. Oh. Aron tabangan sa Ginoo, maningkamot. Very good lagi niya. Nagno sa may mga ampo kada adlaw. Ha? Bago sa Salamat sa kanila. very good lagi, no. Kani kay naninda mo po na dito sa Quiapo ni bataan eh. Kani oh. Dito ni sa Quiapo na ninda kani. Asa Chapo. Quiapo ba sa Manila ba? Ha? Kana oh naninda na dito sa Quiapo ni oh. Bitaw bi paningkamot lang bino. Ni aghalin, dili aghalin ana asa man yung ihatag. Mama, yaman ni Bota. So, naman ka. Yan sa may nalibre na magkas pamasahe. Mun sa magkas na naglibre. Magpasalamat. Bitaw padayon ra kag paninda no. Pila man day mo kay igsuon? Ikaw ay gina magwangan. Loy kay sa guys so kay naninda sa hotcake o turo na imong balinya no. Mapay paghunong sa uwan niya. May gali si Cristel sa iyang boarding house. Mambi iyang gidagi ahang kanang sleeper dari. Namalit pa kog sleeper o guan kanang sa tawag dito. Putmat. Kanang putmat dari ba ibutang kay nay mo sadya. Hapa na pabuhatan ni Papa Eddie diha og kanang tanganan og kuan dito ba. Putmat. Mapay paghunong sa uwan na ah. Tapos Cristel na ito ga. Tiwas og panghayahay ito ah. Kaluoy ba bata ah. Daghan ka doon sa glabhunan. Taod nagbintana dari. Okay na? Basig ka ni maapil ni. Sa pa kay luak? Sakto ra? Pag kani, maipit ni. Kani. Naligisig naman. Hala, ang kurtina dito nak natulog-tuyo na ba tunak? Ang kurtina ba kuha sa dapit sa dagat. Lah. Kena? Asa mo ba tumog dalagit? Sikul. Ha? Sariling baho mo? Sayos. Sayos, iban kasi ikaw kami. Naman bi, salamat ka, Jo. Nice ka doon sa kayo. Liable mo sana.
Kami. Ano siya? Gahi na kayo na. Gahi na bitaw kayo na. Sigaan na kagmataan na. Mangimili ko no day. Dira dayo. Nanay si kauban nga toks di ay. Isa ba to? Oras na siya mo extend mo. Ma-adjust ra ni. Oh. Kani ma-adjust pud ni. Mm. Kay brown man to nak. Tungaan eh. Usa na niya kung ang pagtungaan adjust. Kaya sa ba to katos ato orang ko ano. Ako. Ano, kay nice ra. Ay, pag isukod ni mo. Hina ko barog ma'am. Ay kanina agi-adjust na oh. Sa na naman kay ingana. Diya guys, nananaura ko datos tayo kanang butanganan bitaw og kurtina anja wa mo koy nagustuhan kay mura magdi kajulig anja ara man pa-orderan si Nicole og kuan kanang sa Shopee. Siguro mo abot na to og maag kurtina kanang mura man og plastic man gud sa ganahan og kanang murag bakal ba kay arong di dai mabali. So ang kita na to plastic ang isang kuan ja mahal ra ba kaso kay tag 345 ang isa ka stick para sa tela. So ni hapit pud mi dari sa grocery kay namalit pud mga kinahanglan sa kusina, mamalit pud big sidan. Ja salamat kadto ni Mambi. Kay nag-send lagi si Mambi para pang grocery. Salamat sa pang grocery Mambi kanang takon si kadto naghana kadto kag i-provide namo pati pa naman pang grocery mo pa jing ihatag. Salamat si kadto sa mga grasya Mambi. Wala mo palit pud mi og kanang lutuon namong sudan. Mas barato man dari sa Gesano. Ayaw ni kay bukuan. Maghimalit rataga ng Di ba sa babang ang kilo. Ay lahi sa presyo no. 225 eh. 245 dito. Shopping kunuhay siya oh. Uli halang ma. Kasalo na sounds. Pagwag halang. Ano nga tami ko. Maghibo mong soup. Kami o spaghetti. Wala magbayad di karos. Tara na sige pamalit no. Salamat ka ni Mambi. Malit to ning basahan. Ha? Dili man.
Dito ra ati lingkod ati diri. Di budi. Maukon ko mag-isikod ko. Si di lagi. Giling ko na be. Kira. Ako ra mamasahin nimo. Ako ra mamasahin nimo. Ako ra masahin niya. Asa man magbaligya ka dito? Ano yung baligya? Lugar niya. Kusa na yung baligya? Ha? Kilay mo edad? Ay pa, magpuan ka katong magpunsalan dito. Isawan? Ato bang magpuan, punsalan? Kanang mag-vlog? Oh, mag-vlog ba? Ikaw na mag-vlog ka kay nanindaman ka. Naibili ako silpa. Uy na. Kusa man yung baligya mo? Toron? Kusa na toron? Toron, hotcake, o pinaytay. Kaya pila may mo edad? Kanang noibe. Maybe? Di kayo ba? Nakamunukli. Very good lagi ko. Pila mo kay Iksoon? Napon ka to. Hindi ko matlok. Matlok? Pilay pagdalagan. Luya. Mga pero nagsigirag lakaw-lakaw. Mga dagko na. Hagdan. Ay, hagdan ra ka? Plano. Hagdan ra ka? Ato ko liluan. Kaya naa dito ako suke. Kisa may tigluto. Mama. O sa taot kasi mong mama kay tigluto. Ha? Sa taot kasi mong mama. Na sa taot ma kay nakapaninda ko. Nga mahurot ko na maligyan nimo hantod hapon. Na maning. Yab. Wala ko nga. Kay yung maong naninda na ka. Bata pagani. Una ako nag-eskwela. Aw, nahon lagi ko nag-eskwela. Katawa lang. Ay, kanina lang si Cristel na lang. Tanawa. Una ako nag-eskwela. Ay, unahon. Magbiyak-biyak. Hala ka, very good ba? Oh, unahon lagi ang eskwela. Sa mga uyab-uyab. Bahan, bayan. Ay, basing kuno daw og bayot ka. Di po ka bayot. Bitaw, paningkamot lang jud no. Araw tabangan sa Ginoo. Oh. Aron tabangan sa Ginoo, maningkamot. Very good lagi niya. Nagsa may mga ampo kada adlaw. Ha? Bangusa. Salamat sa kanila. Very good lagi no. Kani kay naninda mo po na dito sa Quiapo ni bataan eh. Kani oh. Dito ni sa Quiapo na ninda kani. Asa Chapo. Quiapo ba dito sa Manila ba? Ha? Kana oh naninda na dito sa Quiapo ni oh. Bitaw bi paningkamot lang bino. Ni aghalin, dili aghalin ana asa man yung ihatag. Mama, yaman ni Kota. Sugo naman ko. Yan sa may nalibre naman kas pamasahe. Munsa man ka sa naglibre. Magpasalamat. Bitaw padayon ra kag paninda no. Pila man din mo kay igsuon. Ikaw ay ginamagwangan. Loy kay sa guys so kay naninda sa hotcake o turon na imong balinya no. Adto ra jud ka mauligya dito sa Liloan. Sa dito sa Tanawan. Ito, ali tawura. Inagbuntag. Ana maninda kag buntag atos tanawan kay daghang kanana og putanding. Wala yung piniluan. Miller Luna. Sagdi lang kay Des Cristel lagukon. Des Cristel oh naguwat nimo di ah. Kapilya dapit. Kapilya dapit. Ha. Asa di ka muna o. Daha. Salamat. Salamat, Mag-amping ha. May na lang na kay na pamasahe nimo 38 imong pamasahe. No? Mahal. Mahal no. Puyog na lang kang Cristel. Puyog na lang ka ni Cristel. Dili ko. Kunala na po. So diyan na guys, salamat kadto ni Mambi kay tagaan ni og pang grocery. Salamat kadto ni palit ko og sapin diri sa muhang lutahan. Diya ni ang mga karning manok. Pang adobo. Sa to na mati ginaling. Ganahan man sila. Andira ginaling og karning baboy.
para masidran agamuhang rip kay wala sila agamuhang rip. Salamat kadyo mambi. Sidra sa rip na ko. Diya, pwede ko bihon kay mahilig na sila mag kuan. Mag pansit buntag niya sa katre nga, ay sa katre itlog nga ano. So, kaya nag-request man si Cristel mambi upuan kanang maghimo ko numigri haminggo ja. Mag kanang tawag ito. Spaghetti. Yung spaghetti sopas nga kuan nang palit mig kasil man na siya duha ka buok na. Ja, kuan ang sabon. Grabe maura di si ja ag among napalit pero ning kuan sa grabe mahala jud kadto paliton jud. Mahala jud ay pinaka kuan ron pati mahala tanan. Niabot siya og 2,519 na mura ni kay ganahan po siya din choco milk nagihang gatas kay ngani man na so ato na siyang pa tambok-tambukon kay hapit na labang mo klase design numunit dani nagaban nabili na laman nagaban kay kuan. Nasa man na dana? Chicken cubes. Adiri ang Ay, hindi pa din. Kuan nga lang. Ang kamera man ko, di ko pwede mag-atubang kay na blurred nagang kamera. Nahurot naman nagamong dishwashing nga kuan, paninda. Nahurot ko gamang palit siya gingani kay iyang puno dowel. May kuan na kay ay ni palit day pud mi og hala asra man to. Dili. Basurahan. Nadra. Mambi sa mga grasya nga imong gi-share namo. Salamat kaadto nga nami na kuan sa among kusina kanang tanan na laman jud. Bitaw tanan na laman jud pati pagkaon namo mambi mo na jud gi-provide namo. Salamat kaadto. Nya si Cristel ning diretso na og kuan kanang kapilya kay nagkuan kanang choir. Tungod tuon kay ang hatdan og tubig di siya nakaw kay choir sila kanang nabi demi nakasakay nga bata dadto grabe maka-inspire jud ijang gikuan na kay naninda na og hatki ko ano Pwede ka mo. turon 9 years old dili ato kuno sa ato mataga daglungsod man ato mo kuno sa maligya sa kuan maligya sa liluan ba port. Iyang request ni Jang kuan kanang hindi mo kuno sila spaghetti nga macaroni spaghetti iuna sa ng karne sa rip. Cristel diha guys ga practice og choir jangat dan sa tubig kay ditsu-ditsuran na siya gikan mi ng grocery